Ayong hapon natong tanan. Ang atong ebanghelyo karon familiar kaayo nato. May tungod kani sa multiplication of loaves and fish. Apan kung atong tan-awon ang konteksto sa atong ebanghelyo karon, siguro katong mga tao gikapoy na. Kay tibok adlaw sila nagsunod-sunod kang Jesus. Ang mga tao siguro gipanggutom. Nga tungod ni ana, ang mga apostolis nanuol kang Jesus. Ug maingon sila, Ginoo, ato na lang nang papaulion ang mga tao. Kay perting daghanan nila. Ug sigurado mi nga gipanggutom na sila. Ganahan sila nga ilang palakwon. Kung atong tan-awon ang ilang suggestion, maayo baya? Tungod kay concern sila sa mga tao nga nagsunod-sunod kang Jesus. Apan sa laing bahin atong tan-awon nga naay panginahanglan nga kagutom, apan ang ilang solusyon papaulion. Dunay kagutom, apan ang ilang solusyon, sayon ra kaayo, paspas kaayo. Why problema? Papaulian na sila, Lord. Paspas nga solusyon, dali nga solusyon. Apan mingo si Jesus, time pa. Unsa may naan ninyo? Isda og pan. Nakakita og laing solusyon si Jesus. Wa niya papaulia ang mga tao apan pinaagi sa usa ka dakong milagro. Midaghan ang pan ug ang isda nga nakapakaon sa daghang mga tao. Kung atong balikon ang komentaryo sa mga apostolis, kung nituo pa si Jesus kanila, gigutom dito sila samot. Kay maginahinay pa to silag uli, unya wala may sakyanan, manglakaw siguro to sila. Usahay maigsoon sa kinabuhi, ganahan kay tag easy solution. Usahay sa kinabuhi, ganahan ta paspas ang tanan. Why do we want to be always in a hurry? Nganong magdali man ta pirmi? Tulo ka punto. Number 1, because suffering is too much. Because suffering is too much, I cannot wait any longer. I want to end everything all at once. Kana bitawng ma-hospital ta, magsigi man tagtanaw sa rilo. Dili lang tungod kay kuyawan tag magkadugay, magkadako ang bill, apan perting kapuya sa hospital. O karong panahona nga gikwarantinta, usahay gidid-an ang senior citizen na ara sa atong panimalay, ganahan jud ta nga madali ug human ang quarantine because suffering is too much. Kana bitawng manghatag ang gobyerno og pagkaon, mag-inilugay man mga tao. Ngano mag-inilugay man? Because suffering is too much. Ug tungod kay bugat ang atong gipas-an, dili taganahan nga mo prolong pa og laing panahon. Ug mao kana ang kapuyan. Labi magpaabot ta sa mga butang nga di taganahan. Pero kung ganahan ta, ganahan punta nga madali. Kana bitaw mularga ta, ganahan manggayta nga pwede ugma dayon. Pero usahay kung magpaabot ta, perting dugaya sa panahon. Ang usa ka oras murag usa ka adlaw, ang usa ka adlaw murag usa ka semana. Labi nag-thrilling ang atong paubuton. We want to be in a hurry because suffering is just too much to bear. Number 2, nganong magdali man ta? Because you are not important.
Kung dili ka importante, magdali mangyud ta. Kung dili importante ang atong gibuhat, all at once, atong yun ang biyaan. Kung di taganahan sa atong ikastorya, mulakaw yun ta. Kung di taganahan sa pari, taas kay gwali, all at once, magsisitag tanaw sa atong rilo. Kadugay, mahumang Father Gwali. Because you are not important. But if you are important, ang usa ka oras, murarag usa ka minuto. Because you are not important, I want to be in a hurry. Number 3, usahay ang tao magdali because I have other priorities. You are not my priority. Ngano magdugay-dugay man ko is just a waste of time. I have other priorities. Ngano mang muspend pa man kog oras uban kanimo. Usahay ang atong priority lahi sa priority sa ubang mga tao. Tanawa kuno panahon mo mangaon. Pila ba mo ka oras mangaon? Basig baya usara ka minuto maglumba og kaon ang mga anak kay magduwa og ML. Basig bayag di taganahan gani makigtapad sa atong bana, atong anak panahon sa pangaon. Mao nang ganahan ta magdali. Maigsuon sa ebanghelyo karon, nindot kayo ang ehemplo gihatag ni Jesus. Wala niya papaulia ang mga tao because Jesus wanted to spend more time with them. And Jesus is willing to wait for all of us. Wa siya magdali. Gani, mas ganahan pa gani siya nga magpabilin ta longer with Him. Ambot kaha, inikaw magmisa. Wa pa gani nahuman ang recessional, nagdagandagan na ta gawa sa simbahan. Or ambot kaha, inikaw magmisa, we still find time to kneel down and pray and tell to the Lord, Lord, I am not in a hurry. I want to stay longer with you because in spite of the suffering, I know you will be with me. You are important. You are my priority. And so, I will not be in a hurry.